may 200 dire. Tag 100 ta. Tunga ta kay aron patas. Kasi tunga. 150 ko nga imo 50 ro. Ano ka sinuswerte? Ngi ka di mo no? Aw, tunga kaya. Aw, may pagsumbagayan lang tani. May pag-imnan ko ning magic drops. Kay aron kamong duha sa kong klon magsumbagay. Imnan ko ni. Ayaw. Ayaw. Lah, naagid lagi inom si Dwin mo ning duha. Ano sa katuno? Ako at tunti. Lah, ano kan si Dwin? Dwin, ano sa mani? Ormo ni ang inom. Ako ang kuhaon. Ay, sa kuwi. Hindi ko lawas eh. Loh! Asa mo itong magic drops dire? Kasi nagkuha ato. Kasi makinagkuha ato. Ako ito pangitaon. Dili ko wait tao. Stingan ko to katong gikuha na ko ni Dwin nga on ba magic drops. Mao mo na inom niya nga ito ni duwa siya. Stingan ko ni bisin. Tamis-tamis mo gini. Okay. Magsikita sa uwi. Oh! Uy, Brad! Maning buti mo? Brad! Uy, pre! Unsay, pre? Ayun ang pre kay... Kuan lang, Brad lang. Karoon dito malata ba? Oh, Brad. Oh, Brad lang. Sa iklaga na ko nimo. Nati ang tuon nga to. Nati baton ba? Sige, sige. Tara, na. Tara. Na. Dah. Berarti kaya. Kumana to una. Sige pa. Ha? Eksa ba? Ikaw, tago ka ikaw. Ito ba? Ha? Ito ba? Oh, Popi, nala ka dili ah. Ikay. Kuan na hangin gila ex balay ba? Ikaw asa di ka? Ato ka merkado ah, palibog ka munggay. Di anan sa tika dira ha. Ah, sige sige. Sige ari sa ko. Pag hinahinay kay namin panakon. Popi, nala sa tika diri ah. Ah, nagbahangin ka no kay laay dito sa inyong balay. Ha? Unsay balay wa magi may balay? Iwan mo kagagani ah. Nalipahangin ka diri. Sure di ay wa man ko kailan nimo kinsa man di ka? Saro na masag ka chupapi oy. Wa ka kailan ako. Ako masiti kayo oy. Giingnan pa manggiti ka ganiyan ato kog merkado kay mapalit og kamunggay. Unsan? Tawa na ay. Bahala na ka diri. Wala tayo. Ani? Unsa ka tos chupapi no? Na-amnesia or magalit? Unsa ka to siya no? Naunsa ka tos chupapi no? Uy. Uy. Nasa ka dala chupapi? Di ba ginati ka ganyan nga magpangin ko kay laing is balay? Ingon ka ganiyan wa mo balay. Niya karon. Nasa mo'y balay. Ingon siya ganiyan. Na sila'y balay. Niya pag gumansad. Wa si balay. Niya karon na sad. Na say balay. Unsa mo maginis chupapi oy? Libog na gikuan niya pa. Sumbong ko ning butirik di. Success! Kuyawan ti kay eh. Uy, ay daw nato no. Sa nga nato? Tikay. Baon sa kato hinuuna ba no? Karon si butirik sa akong timingon.